Tao pa. Tao. Ito. Dot. Okay. Buka. Buka gitu. Lahat lang yun, may tao. Ah, patas dai? Oh, katong da mo tayo nag-drive niya. Nanaog siya, kita ito ba? Pero ang tubangan man ako ba? Das pag daw. Ha? Das pag da. Patas mo. Naisa ako lang ipaisa. Ano na? Bata oh. Ay, bata. Pila ka po? Ah, patas dai? Oh, katong da mo tayo nag-drive niya. Nanaog siya, kita ito ba? Pero ang tubangan man ako ba? Das pag daw. Ha? Das pag da. Patas mo. Naisa ako lang ipaisa. Ano na? Bata oh. Ay, bata. Pila ka po? Disgrasya, karoon lang yung direct na point na. Ilang galang na kayo magkakita ba? Ilang, iyakin mo. Iyakin mo. Ayaw. Pero makita.